Kamusta man? Okay kayo. So may pangutanan nimo bro. Tagaha ka bro. Ha? Ang pangutanan nako nimo, Di ba taga mahitungod sa adlong igpapahulay ba kung taga nakasalapas ba ka o wala? Bisar ka pangutana. Pangutana kung taga-asa ka. Aw. Ingon na sabi na ko nangutana na anong pwede na ko mangutana. Taga Oriental, Mati City. Taga Mati City ka. SDA Oh, ka? ikaw. Mission o Oo, local conference? SDE. SDE. Mission ka o local SDE. conference? Mission. Ah, Abi na kung si Pastor Milmar ka kay pareho man mong naong ni Pastor Milmar. Flores. Ah, Kailan kasi dili. ha? Ako kailan niya pero ako kailan niya. Pero nakakita kasi ang mga vlog. Nakakita ko sa iyong mga vlog. Pareha ka na mong naong. Lagi. Kay parehaman katawan sa Ginoo. So, Unsa ang may imong naong pangutana bro? pare jud. Ang pangutanan ako nimo Mek, kay gikan man ka sa SDE, Mm. no. So nakabalo ka. So ang pangutanan nako mahitungod sa adlong igpapahulay kung nakalapas ba ka o wala. Mm. Mm. Adlaw igpapahulay sa Hudiyo Oh, o sa so, Kristiyano? Sabado. Ang Kristiyano dili pod gitawag ang Kristiyano. Kabalo ka kung unsay tawag Kristiyano. Ang Hmm. Kristiyano kay tungod kay si Kristo mao ang sinugdanan o ang katapusan. Mao na nga ang Sa tao may imong pangutana? gitawag og Kristiyano. Ang pangutanan nako gani nimo nga nakalapas ba ka sa adlong igpapahulay o wala? Unsa nga adlaw igpapahulay? Sabado. Kabalo naman kana. Nakalapas? Wala man ko naglapas Oh. ana. Wala ka naglapas. Wala. Wala pud ko nagsunod. So, Kay sa ang Hudiyo man pala, na. si Kristo, mangutan ng putsud ka nimo. Si Hmm. Kristo audio dili. Hudiyo si Kristo. Oh, okay, audio. Okay, Hudiyo. audio naman ka, audio. Hmm. Okay naman ka, audio. Kinsa nga imong gisunod kay si Kristo, hari man na sa mga audio. Si Hari Kristo, kabalo siya. naman ka, hari sa mga audio. Oh. Ah. So, kapasabot nga, kay dili ikaw magpasakop sa mga audio, sapot pasabot nga, dili ikaw iyak ang katawhan. O yun ka dili. Unsa? Kay si Kristo audio man. Hudiyo siya. Oh. Oh. So kapasabot kay dili ka magpasakop sa audio, dili ikaw katawan sa Dios ni Katawan sa Kristo. Dios pero dili Hudiyo. Unsa di ay mo Katawan ang gyapon pero kuano? ang katawan sa Ginoo dili ang katawan man gud sa ang katawan sa Ginoo bro dili exclusive sa mga Hudiyo. Kristiyano Pero man ko dili man ko Hudiyo. mm, Katawhan ko sa Dios nga Kristiyano dili Hudiyo. Kay ang na may pangutanan katawan nako sa Ginoo karon nga mga Hudiyo bro. Daghan. ang pa- Aya mutubag sa ko. ah, Daghan ang katawhan karon sa Ginoo nga Hudiyo. Nganuman mm, naa man gapoy mga nagtuo kang Kristo nga mga Hudiyo. So Hudiyo to oh, sila. Ako Kristiyano man ko, katawhan ko sa Kristiyano, katawhan ko sa Ginoo nabilong ko diri sa Kristiyano. Katawhan ko sa okay. Ginoo nga nabilong sa Oh, Kristyan. Sunod ikaron pangutana. pangutana. Ang pangutanan nako nimo kay dili man ka pasakop sa audio kasi Kristo audio. Mm. Asa ka na bilong? Kay si Sa Satanas Kristiyano lagi. dili man na si Satanas audio. Si Dili man Kristi si Satanas. sa Wala man si Kristiyano lagi ko Satanas. nabilong. Okay. Kay si Satanas wala man nagpaila nga siya audio. Si Mm. Kristo nagpaila nga hari sa Mm. audio. So karon asa ka na bilong kang Satanas kang Kristo? Sa Kristo lagi. Sayon ra sa imong pangutana. Sayon sayon naman yung pangutana ka Kristo lagi. Ang pangutanan nako gani, Mm. si Satanas dili audio. Oh, Si Kristo audio. Odyo. Asa man ka nagpasakop sa Oh. duha? Oh. Si Satanas ba o si Kristo? Tubag. Kristo. Kristo. Quick. Pero Mm. ingon man ka nga si Kristo audio. Yes, Odyo si Kristo. O audio. So nagpasakop ka sa audio wala. Unsa sa Nagpasakop ka sa audio wala. Wala, Okay. wala.
Wala ko wala. nagpasakop So sa audio. kapasabot Ay, nga. Kristiyano man ko. Ah, tama ba pangutana? Tama nga ba? Gitarong Makaipit ka. pangutana. Tama nga ka na makaipit ka ba? Gitarong takag pangutana. Ah, Ang pangutana nako tubaga. tubag. Si Gitubag Kristo ba yan hari kanako? sa mga audio. Gitubag ba yan Oh. kanako? Si Kristo hari mo gani gitubag nimo pero Ah. si Kristo audio. Yes. Satanas dili audio. Asa Yes, ka dili. nagpasakop sa Ah. duha? Si Ah. Kristo ba o si Satanas? Si Tubag. Kristo. Tubag man imong pangutana, klaro man na. Asa? Ang pangutana nako make ba? Lagi. Nagpasakop ka sa audio wala? Nagpasakop ka sa audio ko wala? nagpasakop sa audio, wala. Wala. Okay, Wala ko wala. nagpasakop. Wala. Nakatubag na ka nga wala ka nagpasakop sa audio. Karon ikaduhang pangutana. Si Satanas wala nagpailang nga siya audio. Si Kristo nagpailang nga siya ari sa audio. Asa ka siya sa duwa? Kang Satanas ba kang Kristo? Mora na. Matubag ko. Mora na imong akong to pangutana nimo. Kang Kristo lagi ko. Too. Ang imong tubag, bro. Dili tukma sa Sayon akong pangutana. naman ko mo pangutana. Kay ingon pa ka nga dili ikaw nagpasakop sa audio. Yes, Kristiyano man So ko. kapasabot nga dili ikaw katawan sa Ginoo. Unsa ingon sa naka Biblia diha? Ayaw. Naka Biblia diha. Ayaw paghatag. Dili ba? Ang imong Ano ka sa Biblia? Isa. Ang imong katungdanan, bro, mangutana ka, ayaw paghatag og conclusion. Naingon man ka nga dili katawhan gitubag Ano, na sapasabot adlo ka mo basa. Bro. Adlo ka mo basa. Ay pabasa na ko sa imo ah. Wala ko nag-ingon. Kay klaro kayo takot Ay, sa sabi, Dios. Wala ko mag-ingon nga. Wala ko mag-ingon nga hadlok ko basa. Ay, isa. Oh, okay, Wala ko hadlok maingon nga sa basa hadlok daw ko ba. mabasa. Kata-kata kag bersikulo. Ay, isa bro, kanina bro. Ang imong katungdanan, bro, mangutana ra ka. Ayaw paghatag og conclusion. Paghatag man kag conclusion, Dili pangutana lang. lang ko muhatag para makasabot ka. Unsa ni mo pagkasabot kung di ko muhatag? Unsa ni mo pagkasabot kung dili ko muhatag? Mangutana ra ka. Sige daw. Kay ang imong pangutana akong gitubag. Sayon ra kay imong pangutana gyud. Ang pangutana nako, dili man kabata siguro, Mick. Dili man kabata. Pareha man tatigulang, pareha man tatay buot. Ayaw na paghatag og So, ang conclusion, akong bro. pangutana nimo, Mangutana ra. ang akong pangutana, unsa ni mo pagkabalo nga? Unsa ni mo Sige, pagkabalo pagkabalo. nga ikaw nasakop ni Kristo? Kay ingon man kang nasakop, dito ka nagpasakop kay Kristo. Ingon man ka, makita nimo dito kung tinuod ba nga sakop ka ni Kristo, tagaan tagag verse. Kung tinuod ba nga katawan kasi ni Kristo. Unsa may verse be? Be, ako basahon be, unsa may verse? Asa pod Basahin mo. mangutana ko sa imo, bro. 1:12, Bro. versikulo 26. Ay sa ba? Adesir na ko Dali lang, basahon. Adesir na ko basahon. So na. Palong man. Ito ba ka sa Andel? Ito ba ka sa ang akong pangutana? Lagi. Kaya mo pa ni mo natubag. Ay sa, wala gitubag One. man kanako. Ayaw iop imong kamera, bro. Nahadlok man ka. Ang tubag nimo sumayo nato sa Biblia. Kay pata karamang kag tubag. Kay ang imong tubag So na, para nimo sakto Sa'yo nimo. nagpatakaw og Pero tubag. sumayo nato sa Biblia kung tama ba ang imong pagtubag kung dili. Ay sa ha. Klaroon sa nako ha. Nangutana ka sa kuha. Ayaw itago imong nawong, bro. Ipakita imong nawong. Wala na ko kita ko kay nagkuha kog Biblia, bro. Kinsay mo sa 1:26. Di ba? Kung tinuod ba katawan ka sa Dios? Di ba, bro, ang imong pangutana naingon ka nga asa ka mo pili kang Satanas ba o kang Kristo? Gitubag man kanako kang Kristo. Nya naingon ka nga wala na akong gitubag. Klaro nga akong tubag ang Kristo. Ang imong tubag gani, Mek, ang imong tubag okay para nimo pero sa pag sumayo na to sa Biblia kung ang imong tubag nako kung tama pa ka o wala. Okay. Mahilan dito ang imong tubag. Mao? Mahilan jud dito. Okay. Asa man ang imong pangutana naa din na sa Biblia. Mabasa. Para makaganihan naa din Wala sa mga Biblia. tangan ako nimo. Okay, basa. Ikaw ay 1:12 mabasa. versikulo 46. Ikaw Versikulo ay mabasa, 26. Imo man ang pangutana. Ang Biblia, kung naka Biblia, basa hadira kay para Nalagay. makasabot ka. Unsa imong Nalagay. pagkabalo?
naalagi Biblia nako, pero ang akong Sige, katungdanan basaha daw, pagtubag basaha. naman. Basaha. Ayaw, dili, ikaw Basaha mabasa gani. kay ikaw may mangutana. Basaha tapos So, mangutana kabasa na mo ka, kabalo mo basa. Waka Ayaw kabalo ko mo mabasa. basa. Okay, basaha kay kabalo man ka. Ikaw basa Kay basig mo ingon, basig mek Di, mo ingon mutubag kami naman ko, bro. nga Ikaw gilimbungan may ta tubag, bro. ka. Basaha sa imong Biblia kay tagaan ta kag bersikulo. Kung ang Lagi. imong tubag ba nga dito ka kang Kristo nagpasakop, kung tama ba o wala. Okay, basahan basaha mo sa diha. Biblia daw. Basahon nimo diha, bro. Imong Biblia kay basig mo ingon kang gilimbungan ta ka. Dili ko mingon. Dili mo pingon ana pareha. Dili mo ko para sa imong Ang hunahuna. imong kaabtik. Ang imong kaabtik. Ang Basaha ang Biblia kaabtik. tapos Kapalo na ipangutana ko. sa ako. Kay mo tubag Oo. naman ko. Yeah, bro. Ang imong Biblia mo ibasaha kay basig mo Dili, ingon kang imo. wala sa imong Biblia. Libe, ang akong katungdanan, bro, pagtubag dili pagbasa. Okay. Okay. Basahan na ako ha. Basaha diha. Kung kinsay mo alagad kanako, manunot siya kanako. Yeah. Ug kung hain ako ato usab ang akong alagad. Ug kung kinsay mo alagad kanako, siya pagapasidunggan sa amahan. Okay. Karon, Unsay pangutana nimo? ang pangutanan nako, nakasunod ba ka? Tama ba ang imong tubag nako o wala? Kasi si Kristo nagpasidungog siya nga siya Odyo. Ikaw wala ka Naay mabasa angkon nga diha. ikaw Bro, Odyo. naay mabasa diha ang nagpasidungog siya nga Hudyo, naay mabasa wala. Mabasa. Ha? Nay ba kabalo naman ka nga si Kristo Odyo. Mismo ikaw nagsulti nga si Kristo Odyo. Ayaw pangilad, bro. Mangilad man ka. Ilaron man ko nimo. Mik, Mik, kabalo na ko sa imong kabugo. Kay sa Facebook pa lang Ayaw yan, sige pangilad, bro. sige Ayaw tagkuhan. Ayaw pag adhuminim, bro. Adhuminim, bro. Adhuminim mo ito, bro. Wagani ka ni basa. Wagani ka ni basa. Adhuminim mo kayo, bro. Ang imong kapit Ay, mo. Pasabot Gamit ka kabalo mo basa. Gamit tayo mo utok, bro. Ayaw mag-adhuminim, ha? Mek, Ang imong wala kabalo mo basa. ang imong katungdanan, bro, mangutana ka. Pero ngano, adhuminim ka. Wala Ingon ka nga, nag-ingon na kang kabugo. Wala kabalo mo basa, Mek. Na Wala ka mailhan ba lumabasa? na gyud ka sa badista yun ka. Okay. Basa ka. Ha? Basa ha. Kay Mailhan kabalo gyud man sa ka. badista ka. Basa Adhuminim, kung pangutana adhuminim na basa kay ka, ha. Kaya ikaw, sige naman kagyawit, pero kagirong nga buang. Gibasa nimo Nga gawa nga wala kabalo. na Wala. naka-record ba ni, bro? Naka-record ba ni? Ayaw Oh, kalimot, wala, i-post na ko na sa YouTube. Oh. Marga na record mo. Oh. May record Gi-record mo. na Kaya ang kaniya. imong tubag mali. Ah. Oh, record. O niya ipo sa Facebook. Gi-record ako ni Oh, nga. para may bala na imong nag-adhuminim ka, niingon ka Oh. sa kuha nga, niingon ka pangutana nga ko. bugo, Oh, nag-adhuminim ang ka, gi-record pangutana ako ko. ni. Oh, record. Sa O niya imong ipo sa Facebook. gibasa, sa imong Okay. gibasa, bro, naabay nakabutang dito nga niingon siya nga Hudyo, ha? Naaba na Ikaw wala. mismo nagsulti. Hari Naaba ng mga ba? audio. Oh, ikaw mismo nagsulti. Hari sa Di mga ba audio. sa imong gibasa Nagsulti ba? ka wala. O, Nagsulti ka wala. Basa ko Nagsulti bro, ka wala. maminaw ko bre. Nagsulti ka Basa wala. ko maminaw ko. Nagsulti ka wala. Basaha otro Basa sa maminaw imong ko. Biblia. Basa sa imong Biblia. Kay basig mo ingo kagilimbungan ta ka. Wala, Kaya wala. nagsulti na ba yan ka? Ha? Ako nangatik. Basaha otro ang imong Nagsulti na ba yan gibasa. ka? Ako nangatik. Basaha otro be, basaha be. Basaha Ikaw daw na bre. basa sa imong Biblia. Basa sa imong Biblia. Kaya kung di ka Di mo basa sa basa. imong Biblia, hadlo ka. Hadlo ka. Basaha di sa imong Biblia kay Ang pangutana Murag, na ko yung lagi, pangutana lahi, basaha diya. Nganong mahadlok man ka mo basa kung walay mabasa? unsa may pangutana nimo kay ako Oh. basahon. Gibalik-balik na nako. Unsay bas- 1-2-26, basa Unsay ka. pangutana nimo ana? 1-2-26, basa ka. Nya unsay pangutana nimo? Nganong dili man ka mo basa? Mubasa lagi unsay pangutana nimo ana? 1-2-26, basa ka. Unsay pangutana? Kung tinuod ba nagsunod ka ni Kristo? Unsay pangutana lagi nimo? Conclusion man na. Ang pangutana na ko, Mek, doon sa kayo sirado na imong utok, Nek. Ang pangutana na ko, duha, Usa. si Kristo hari sa usa- mga audio, kabalo naman ka. Nga si Kristo hari sa mga audio. iduha. Si Satanas dili hari sa pangutana, audio. isa ra. Basta lang. Mek, ayoko glibame, kay dili ko parehag utok nimo. Medium na po. Naka-record ka.
Naka-record ka. Nag-record ka. Dami-dami na po. Ayaw lang I-post. Adlo ka mo post. Kay dili lagi. I-post to. Dili lagi ka score sa ako lagi. Ang pangutanan ako gani lagi. Usa may pangutanan nimo? Ang imong tubag mao to. Ang akong pangutanan nimo si Kristo Odyo. Ingon man ka si Kristo hari sa mga Odyo ha. Oh yes. Yes. Yun na ka. So si Satanas wala nagpailang ha siya ari sa Odyo. So karon wala naman ka magpasakop sa Odyo. Asa ka nabilog kang Satanas ang Kristo tubag. Ang Kristo. Basa, okay, kaya ingon lang kang Kristo. Basaha daw sa 1:12:26. Kung nabilong ba kang Kristo. 1:12:26. Okay. 1:12:26. Unsa may pangutanan nimo kay kung basahon daan? Kay ang pangutanan nako niya kay si Kristo ingon man siya nga ako ang hari sa Odyo. Unya di man ka magpasakop sa Odyo. Mabasa diri sa 1:12:26 nga nag-ingon siya nga hari sa Odyo. 1:12:26. Wala magsulti diha nga si Kristo hari sa mga Odyo kundi ingon si Kristo nga kinsay mo sunod ka nako. Kinanglan manunot ka nako. So kapasabot nga si Kristo matag adlong Sabado nisunod man siya sa sinagoga sumala sa man siya bro. Lucas siya kay Hudiyo man siya. Siyempre kay Hudiyo man siya. Yes. Amo nang amo nagipangutan nako si karon bro nisunod mo kag sinagoga bro. Nangutan ko ni. Bro, kani nga nangutan ko sa imo ha. Si Kristo. Pastila nimo Mick. Ako'y mangutana sa para imo bro. Para mahanay ang akong wane mo ba? Ako'y mangutana sa imo. Si Kristo nisulod man sa sinagoga. Ang pangutana nisulod ba kag sinagoga? Asa ba di ko nisulod matag Sabado? Siyempre sa kumbaga, sinagoga, simbahan yun. Yeah. Simbahan. Akong basahon Ayaw rin ha. niya. Lucas 4:16 bro. Basahon ako bro ha. 16. Basahon sa nako bro nya. Mangutana ko sa imo. Sumala sa nabatasan ha? Nahandan. Lucas 4:16. 16. Sumala sa nabatasan ha? Sama-samot kikan mo sa magkamata siya. Nahandan. Pagsulod sa sinagoga. Paminaw bro ha. Unya siya miadto sa Nazaret. Kinang siya si Jesus bro ha. Jesus. Diin siya miadto. Diin siya nagtubo og sumala sa iyang nabatasan. Okay. Misulod siya sa sinagoga. Okay. Unsa nang sinagoga? Misulod siya sa sinagoga sa matag adlaw. Unsa nang sinagoga? Simbahan dili. Simbahan dili. Ako'y mangutana sa imo. Mao gani ang akong mangutana nimo. Unsa nang sinagoga kay kabalo ka? Tubaga. Ako sa mangutana sa imo, bro. Unsa nang sinagoga? Tubaga sa. Simbahan dili. Simbahan dili. Nalisang naman ka. Ang akong pangutana gani, tubaga kung unsa ba? Simbahan ba or dili? Unya na nay pangutana, bro. Mangutana sa ako sa imo. Pastilan nimo ba? Tubaga sa akong pangutana. Unsa nang sinagoga? Unsa nang sinagoga? Ni Kristo nga misulod sa sinagoga. Unsa nang sinagoga? Unsa nang sinagoga? Ang pangutana, bro. Unsa nang sinagoga lagi tubaga sa? Niya nga matag adlaw Sabado miadto sa sinagoga. Unsa nang sinagoga? Nabatasan pa po nimo nga misulod ka sa sinagoga. Unsa nang sinagoga? Unsa nang sinagoga? Unsa nang sinagoga? Tubaga akong pangutana una. Unsa nang sinagoga? Simbahan ba dili? Lukman ka mo tubag sa pangutana, bro. Simbahan ba dili? Simbahan ba dili? Tubaga sa pangutana. Simbahan ba dili? Simbahan ba dili? Dili. Simbahan dili. Dili. Ano? Sinagoga, bro. Dili sa simbahan, bro. Unsa kami koy? Karon. Unsa kami koy? Nabatasan man ni Kristo, bro, nga ang sinagoga may simbahan. Musunod sa sinagoga, bro. Simbahan, pangalan sa sinagoga simbahan. Basahin daw ko, bro, nga simbahan na siya, bro. Asa mabasa, bro, nga ang sinagoga simbahan sa SDE, bro. Asa mabasa nga ang sinagoga simbahan sa SDE? Gibasa nimo ang sinagoga simbahan na. Simbahan sa? Simbahan, simbahan sa? Ang sinagoga simbahan sa nagsulod kang Kristo. Si Kristo ni sulod matag Sabado sa sinagoga. Sa kamik. Si Kristo may sulod sa sinagoga matag adlaw ipapahulay. Adlaw sa ipapahulay. Ang pangutana ni sulod ba ka sa sinagoga? Sama kang Kristo sa batasan. Dili mangunta pariyan nimo. Siyempre. Musulod yun ko matag Sabado.
Oo, kanisulod? kay Sa katuhan man ni sinagoga. Kristo. Sa sinagoga kanisulod, bro. Simbahan man na. Simbahan man na. Asa mabasa Simbahan ang man simbahan na. sa SDA ni bro? Sinagoga. Asa mabasa nga ang sinagoga Kanang simbahan sa SDA? gibasa naman mo. Asa mabasa nga ang Gibasa man sinagoga ni simbahan sa SDA? nakabasa ka wala diha. Ah, Gibasa man mo wala. Okay. Basahan na po tong 1:12. asa 26. mabasa nga ang sinagoga simbahan sa SDA? Gibasa ni mo, Mek. Asa Walang mabasa kakasabot. lagi nga sinagoga simbahan Imong sa SDA? gibasa. Kaya Abay, sinagoga imong dire, utok. oh, ako Mek, basaw na. mura kag bata. Sumala sa nabatasan ni Kristo, misulod Oh. siya sa sinagoga matag adlaw Oh. ipapahulay. Matagad Ang lang akong ipapawlay. pangutana, gisunod ba nimo ang batasan ni Kristo nga matag Sabado miadto sa matag Siyempre. adlaw ipapahulay misulod sa sinagoga? Siyempre. Gisunod nimo? Yes or no? Siyempre. Asa man kinisulod nga Sunod. sinagoga? Yes, simbahan. Simbahan sa Oh, simbahan. sa Simbahan. simbahan sa Sinagoga. simbahan sa born again? Sinagoga. Asa nga sinagoga kanisulod? 70 Adventist. Ah, Di ba sinagoga. lubrihan mo? Dili man na sinagoga, bro. Mick, ang Nasakpan. imong pagkabugo. Ang imong pagkabugo. Bisag unsa ni mo dito ka kalusot. Ang simbahan Oh. sa Seventh Basahan daw na Adventist. sa Dili ni siya basahan daw na sinagoga. sa kuwan, Ikaw Amik. sinagoga pa na. Naon tayo mga Basahan Hudiyo sa diha. Wala may mga Juan Hudiyo 12. diha. Basahan sa Juan 12. 12:26. Kung Bro. nasakop ka. Lucas 4:16. Ikaw rin nag-ingon nga sakpan kay imong Lucas buot-buot. 4:16. Imong Nabatasan buot-buot, ni imong Kristo buot-buot. nga misulod sa sinagoga matag adlaw igpapahulay. Okay. Nya Sinagoga. kanang imong gisudlan diha nga simbahan na sa 70 Adventist og dili na sinagoga. Kay kung sinagoga na naon tay mga Hudiyo diha. Wala may mga Hudiyo diha. Ang as on sa may nisulod diha simbahan sa SD ang mga nagpaka-Hudiyo. Nagpaka-Hudiyo Ame. ka, bro. Ame, nakabalo ka? Nakabalo ka, Wala. Mek? Kung sa nagpaka-audio, Minus, mi- sama nimo karon. Nagangkon ka nga ikaw katawan ka ni Kristo. Unya, wa ka nagangkon nga ikaw audio, si Kristo audio. Unya karon, Kanang ang simbahan pangutan ninyo, na bro, nako ni dili Mek. gyud sa sinagoga. Ngano man, wala may Hudiyo diha. Puro na ang naa diha, bro, mga salbahista, bro, na nga nagpaka-Hudiyo. Wala. Wala, Ang bro. imo ang pag-istorya, Mek. Naglisod ang imong ka, bro. istorya. Naglisod ka. Kani mo ra na. Usi paglisod. Wa gani ka Naglisod wa gani ka ni basa. Usa paglisod. Gani simbahan wa ka kabalo mo ubad kung unsa na diha. Ingon Imong ka, bro. kabugo bayo ko dali. Imong ingon kabugo ka ba? nga nagsunod ka kang Na-record ta ka Kristo. ba ya? Pero sa dihang gipangutana ta ka, dito man ka nisulod sa simbahan sa SDA, wala man ka nisulod sa sinagoga nga maoy gisudlan ni Kristo matag adlaw igpapahulay. Sakra. Mek, unsa nang utok nimo? Asa man ka nisulod, bro? Unsa nang Di ba? simbahan? Unsa nang tawag simbahan? Di ba sinagoga na? Sa mabasa nga Mek, simbahan unsa sinagoga. nang simbahan? Gibasa Asa man man nimo mabasa sinagoga ang simbahan sa simbahan. Seventh Adventist sinagoga. Okay. Simbahan, Pili ko okay, ba? basam. Bro, Basa. pili ko, Basa. mabasa nga ang simbahan sa Okay, Seventh Adventist basa sinagoga. ha. Sige. Okay. Isaiah 66 versikulo 23. Okay. Okay. Kung mabasa na ako dire, bro, Basta, sa Isaiah. basta, ang Okay. tanong, dili, paminaw, pantay ha. Istorya na ako. Kay ang nagsulti si Kristo, sa langit ug sa yuta, ang tanang katuhan, magasimba sa akong atubangan. So, si Kristo, matag adlong Sabado, musulod siya sinagoga. So, kapasabot meaning nagsimba. Ha? Ha? Si Meaning Kristo nagsimba. dire, bro, na dire, bro, sa Isaiah, na si Kristo dire, mabasa? Basa ha. Kung Si namay Kristo ba Domingo dire, niya. na dire? Okay. Basa ha. Unya, karon, Si Kristo Karon, ba na, mangutan may ako mabasa nimo. na tong Kristo dire, sa Isaiah, na wala. nagingon si Kristo, ang katanang katauhan, musimba ka nako. Ang tanang katauhan, muari ka nako aron sa pagsimba sa Sige, akong atubangan. Akong basa, bro, Nagingon ba? ang Ginoo. Akong Nagingon basa, ang bro, Ginoo. kung si Kristo ba yung nag-ingon, ha? Basa Hindi ha. ko, bro, og na mabasa nga si Kristo nag-ingon. Nagmabasa lagi. Ang 70 Adventist, ang simbahan sa 70 Adventist, sinagoga, bro. Mga gani ang ingon Hindi ko, ako bro, make ang ba. 70 Ayoko. Adventist, bro, Ayoko sinagoga ni mo na siya. gibahas mong istorya ba. Kaya di ko ni mo libag istorya ni mo make.
Di ko mali ba? Bro, Isayas. Ang nag-iwan si Kristo diha. Pamina, bantay ha. Akong istorya. Akong istorya nguna ni para makabalo ka kay Gregor man nimo. I-post man nimo ni sa Facebook. Ha? I-post nimo jud ni. Naka-live ka. Unya karon si Kristo wala nagsulod sa adlong Domingo ngadto sa sinagoga. Matag adlong Sabado mosulod siya sa sinagoga. Gibasa na nimo ha. Matag Sabado. Karon mangutan ako nimo. Unya kung mabasa mo diya sa Isayas, sa 66 versikulo 23, kung nag-ingon pa dito nga sa matag unang adlaw sa semana, ngamo ang Domingo, ang tanang tao musunod musimba sa akong atubangan nag-ingon ang Ginoo. Okay. Karon kay adlaw igpapulay man diya. Matag Sabado mo simba. Sige, basa ha. Ayo ka hadlok. Dili man na mao pangutanan nako sa imo, bro. Mao na. Dili na mao pangutanan sa imo. Dili ko mabasa na kay adlaw ka. Ang akong pangutana sa imo, asa mabasa nga ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga kay niingon ba ka nga ang simbahan sinagoga asa mabasa bro nga ang simbahan sinagoga bro? Ang imong pagkapilisok ko nilusot na nigawas na. Karon pa sa ang Isaya 66:23. Ingon man Isaya basahan na. Ayo na ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga. Ka. Kay masakpan na ka, muli ba na pod ka diya? Asa mabasa? Ayun. Nitipas ka. Asa mabasa nga ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga. Be. Ako basahon bro. Daog ka bro, og mabasa nako bro nga ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga bro. Gi-explain na nako. Asa mabasa bro nga ang simbahan sa 70 Adventist litra por litra kay Bible alone ta bro. Dili ta mo gamit og kasaysayan bro. Gi-explain na nako. Di ba? Bible alone ta karon bro. Aron nga patas ba makapabor ka. Di ka kalusot sa kuwaron mek. Dili ta mo gamit og history bro ha. Biblia ra gyud ta bro ha. Dili man ko gamit og history, dramo. Okay. Dili ta mo gamit og history. Gamit og history. Ingon ka ganiha bro. Ingon ka ganiha nga ang simbahan ang sinagoga simbahan sa 70 Adventist kay didto man gyud kani sulod. Bro. Ang akong pangutana, asa mabasa litra por litra sa Biblia nga ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga? Okay. Unya karon. Tubagon ako ha. Ang tubag nimo Biblia sa mga pastor bro, poimin. Biblia sa mga pastor. Ang pangutana nimo tubagon sa nako. Okay. Tubagon sa nako. Si Kristo unsa nga adlaw gani gibalaan? Si ikapito ba or unang adlaw? Nangutana na mahinuong ka sa kuha. Tubag ako pangutana, nangutana na mahinuong ka. Tubagon ako lagi na. Unsa nga adlaw si Kristo? Pangutana, tubag ako pangutana. Ikapito man, 70. 70 ha? 70. Kabalo ka. Tubag sa imong pangutana, bro, nanunsa naman na. Ang akong pangutana, gitubag na po nimong pangutana. Gikan ba ganina sa sinugdanan ba? Wa ka nakatubag sa akong pangutana, mek. Sa Lucas 4:16, balik ko na ko para nga makasabot gyud ka bro. Sa Lucas 4:16. Unsa nang ikapito mek? Unsa nang ikapito? Sabado ba Domingo? Ang akong pangutana ayaw tubaga og pangutana. Unsa nang ikapito? Ako basahan dali. Sabado ba Domingo? Unsa nang ikapito? Unya, sa Nazaret, diin didto siya nagtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw igpapahulay. Okay. Yan, naingon man ka nga nagsunod ka kang Kristo, bro. Nag-ingon ka nga nagsunod ka kang Kristo. Ang ako pangutana, asa nga sinagoga ang imong gisudlan karon nga maoy pagsunod nimo kang Kristo? Kasi Kristo ni sulod man sa sinagoga. Ang ako pangutana, ni sulod ba ka sa sinagoga matag adlaw igpapahulay sama sa pagsunod ni Kristo? Pastilan ni mo, Mek. Pati simbahan, wajud ka kasabot. Sirado na imong utok. Tubaga ba na bro? Unsa na simbahan pangalan nimo? Simbahan ba sinagoga? Imong gisimbahan. Matag adlaw Sabado, matag adlaw igpapahulay si Kristo misulod sa sinagoga. Karon kay ni sunod man kaha ka kang Kristo. Asa nga sinagoga ang imong gisudlan sama sa gisudlan ni Kristo? Asa nga sinagoga ka ni sulod? Sa simbahan. Simbahan sa? Simbahan? Sinagoga.
Natuman ka na. ang simbahan dai sa asa ka nga simbahan ni sulod sa baptist sa born again. Sa baptist sa born Simbahan again. ni Kristo. Simbahan ni Ha? Kristo. Simbahan ni Kristo. Dapit. 70 Adventist. Kaya nagabantay man si Kristo og gikapito. Sinaguga na bro. Bro, ang ang simbahan sa 70 Adventist Si Kristo sinagugaw dili. pasabton ta kami. Ay, tumaga sa Pasabton ta bro. kami. Ang Oh. simbahan ba sa 70 Adventist sinaguga o dili? Sinaguga. Asa mabasa nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga? Dire. Nabasa na Bible alon nimo. ta, bro. Bible alon ta. Gibasa nimo, gibasa na nimo. Asa mabasa bro? Gibasa nimo sa Lucas 4:16. Matod nimo nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga. Oh, okay. Ang ako pangutana, asa mabasa litra por litra sa Biblia nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga? Asa mabasa? Okay. Basa ha. Isaiah 66 versikulo 23. Okay. Ako basaw na. Oh, Kung basta mabasa simba na ha. ako dire sa Simba. Isaiah Basta simba. 66, 23 nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga, mubalik ko sa Simbahan. SDA. Simbahan lagi. Oh, hindi na mo Kung nga. Di na mo ako ingon nila. dire sa 70 sa Isaiah sa Di na mo ingon 66 nila. 23 Wala. ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga. Pildi ko ani nga atong diskusyon og mubalik ko sa 70 Adventist ugma pohon. Magpabunyag ko, magpabautismo ko, magpa-rebaptize ko. Okay, ako basahin dire Di ha. naman ka makabasa diya nga sinaguga. Basta naging siya si Kristo nga matag. Ano yung papahulay mo simba ka na ako. Wala na. Musimba ka na ako. Biblia ta bro, Biblia ta. Biblia Bible bitaw alon mo. ta. Ang imong Nag-ingon pagkabugo ka ayaw ko nga ang simbahan bulahan. sa 70 Adventist Simbahan. sinaguga. O simba ha. Ah, O simba lagi simba. akong pangutana. Asa mabasa sa Biblia, litra por litra nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga. Basta haliya. Sa 66, Basta lagi 20. nagsulti si Kristo matagadong Sabado mo simba ka na ako. Ah. Di naman na okay. akong pangutana. Mauna Dili siya. dili Mauna. na ako wala ko mangutana kay og kanus ang na si Simba kay kabalo naman ko Lucas 4:16 so. Ang ato pangutana asa mabasa litra por litra sa Biblia nga ang 70 Adventist sinaguga. Wa ka na ulamig. Ikaw may naulaw. Mura kag bata nga. Kung mabasa Bugo na kayo ako ma. karon, bro. Mura kag bata nga Ang mapanisulod 70 sa Adventist nga eskwelahan simbahan, ba. bro, sinaguga. Mubalik ko sa SDA, bro. Basa diya. Ah, Basa diya. mabasa Kaya ba naluloy ko diya? nimo. Okay, ako basa na. Mabasa. Gikan Basa sa diya. bagong subang sa bulan ngadto Oo. sa bagong subang sa bulan ug gikan sa adlaw igpapahulay ngadto sa Okay, laing Sabado. adlaw igpapahulay ang Okay, tanang Sabado. tawo manganhig aron sa pagsimba sa akong atubangan nag-ingon ang Okay. Ginoo. Wala man yung nabasa diri Oh. bro nga ang simbahan Wala na sa niya. 70 Adventist sinaguga bro. Wala Wala na gyud niya. nabasa diri bro. Nagsulti man si Basta Kristo. palpak ang imong Pame, tubag. bantay. Palpak. Sa nagsulti na si Kristo diya nga matagadong Sabado mo ang tanang katawan mo simba ka na ako. Nga ang simbahan sa 70 Adventist Nabasa sinaguga. na imong simbahan ha? Palpak Nabasa na yan, nimo bro. ang simba. Palpak yan. Nabasa na nimo diya. Palpak yan, palpak.